Hi guys, magbuhatag chitay. Ambot tama ba na pagdito nako. So una na tong buhaton is ruby. So kuan na siya kastan water chestnut. Oh, tama de ay. Tapos para ma-red siya, humula na to siya tubig. I-slice din ako siya into cubes. Pero dapat mas gamay pa jud ingna na akong atong i-slice, no? Tapos kailangan na ako red coloring para mahimo siyang red ruby. So red, obviously. Then ihumol lang nimo siya for 10 to 15 minutes. Then pagkahuman-an na iyabo nimong tubig, then i-coat nimo siya with this, sa tawag ani, tapioca starch para mahimo siyang ruby. Then mo kuan siya. Mahimo na siyang murag chewy. Then, i-coat nimo siya. Tapos, ikuan lang nimo siya sa boiling water. Actually, akong water, pa dyan na siya na-boil. Excited lang kayo ko. Tapos, mo na siya basta maglutaw na na siya, guys. Mga 1 to 2 minutes. Kay, kuan na siya. Luto na siya. Na siya, guys. Karong excited lagi ko. Tanang panabukal. Ako na nagibutang akong kuan. Water chestnuts. So, maroon niya itong ruby, guys. Dili kay ko happy sa color. Di kay siya red, more siya pink. Anyway, butangan ako di siya kuan. Lychee. Apil lang ang sauce. Ay, dili na lang tanang sauce. Sige, tingin tanan na lang. Ayan. Tapos, magbutang po tag longgan. Pero di na nakuha pila ng sauce, ani. Butang na to dere. Murag lamig na dyan siya tanawon, guys. Oh my goodness. So yummy. Tapos, grass jelly. I-slice na ko ni. So muna guys, i-slice na to ning grass jelly or gulaman. Actually, ang dapat katong paliton na to, katong murag mas light color, murag light green. Kani, kay kwan dyan ni siya dark. So dili na ko siya isagol sa mixture. Ilahi lang na ko ni siya. Para dili mag-dark ang atong kuan sa ni chitay. So more lang i-slice nimo siya into cubes na mo ni nga atong kuan chitay. Butang nimo siya condensed milk, tapos dili kay tamis akong gusto, so 2 tablespoons lang akong kailangan nga kuan sa tawag ni condensed milk. Tapos kana siya cream, kung gusto nimo i-vap, go ahead. Oh, muna siya. Actually, finish na siya. So, as I said, wala na ko gihalo dira ang kuan grass jelly para dili siya maitom. Siya guys, nani siya kuan grass jelly. Tapos, butang lang na ko guys, kaya di pa man bugnaw kaning kuan. Ugma, mas lama. Pero ni, ibutang na ko ni si ref on niya. Anyway, katilaw na dyan ko guys. In guys, lamig kini. Kulang pa gini akong ingredients, dapat na siya kuan jackfruit. I-ref na ko ni ugma, lamig kini ugma. Pero kakauno na jay kay ko. Aslin, lamig kayo ni.